Magluto kami on bulinaw. Hindi ni wala tayo kung ma. Pwede. Sa ugasan ko. Pwede ma. Pwede ni wala tayo. Dili sa, oy. Hindi na ba tayo tubig yung mga yan? Kaya mo tubig naman. Itong bulinaw, ang ingredients is magic syrup. Magic syrup. Magic syrup. One itlog. And you put. Gusto na tulutoon. Ito siyang hugasan. Ayan, painit na miog. Kalha. Ano na ipainit na miog kalha? Iklog. Nawat eh. Kaya wala na naka-vlog. Hello, good morning. Magluto taog. Bulinaw. Batangan na to itlog. Ito sa hugasan. Tapos, atong i-drain. Mama? Tingnan na mama. I-drain na to para ma-conjugate siya. Hello, Miss Ila. Good morning. Sipe! Ay, naigin. Nagluto ni Ugkuan. Ni. Manay favorite ron sa mga tsao. Batangan og itlog ato sa idyon. Tips na kung mag-quiet watch na. Wala pa ka uli. Palit nito pan ma. Ha? Palit ko pan. Hala mo sa'yo sa papa. Ha? Sa'yo unta si papa ni mo bag uli. Hello guys. Okay na. Ito na ibutang dire. So, after that, tangan na. O, ano siya, o. Tangan na, Be! Ay, imo naman po na dyan ikuan. Magic syrup. Tapos, itlog. Taga malata na isda man, di man Itlog. ano guys, pagkahuman ato na niluto. Ano yung masudan pa nito. Hello, good morning. Don't forget to subscribe my vlog. Team Golden Team Wonder Vlog. Ako ang please subscribe Team Wonder Vlog. Pa-star naman sa akong vlog para ma-promote ko sa akong vlog. Hello sa mga vlogger dyan, sa nakakarinig. Paki-subscribe at paki-promote naman sa vlog. Okay? Hello guys, Wala naman ang isa, ne? Butang na dito, Bing.
bukali na dito. Ito sa tanaw ng atong kala guys kung init na ba siya. Well, ma'am. Ano? Bakasyon na grid guys, maka-relax na taan. Hindi na ta mabisi sa sigha pagbaon sa eskwelahan, magsundo sa eskwelahan. Hello guys, good morning sa tanan mga vlogger dyan. Paki-subscribe and paki-promote sa akong vlog, Team Wonder Vlog. Okay, ito niya di suro niyo. Katong picture ko sa stage. Ako lang ito. Hello guys. Wala kayong kanto. Ay, lady. Kaya na kung krento sa manda ito ilang. Before it's too late. A new season of Tobots Galaxy Detectives. New episodes. Taod na guys, kaya basta kahoy, dugay siya madukot. Kailangan siya kadukoton para masigad siya. Mga dugay mainit itong kawha. Kaya ata sa probinsya. Nagkahoy-kahoy na ta. Diba? Panggatong lang ang sugnod namin. Ang aming pangluto is panggatong. Ayan, pag maluto na to masarap to, lalo na pag kitsap ang partner mo at saka tuyo. Lagyan mo lang ng kalamansi. Init na talaga guys. Tawel. Pula-pula. Putang. Sana uwi mainit kayo na. Hello guys, ito na butang oil. Tamara. Nagluto ang akong my only son. Nagluto daw siya. Inya na kuya, mailan naman mag-asa. Maghana lang uwing kuya. Kaya ganun. Doon ni ma. Inya na kaya ubal. Ah, katugod na ko. Hello, magluto daw mi og Yay, ganun.